horoscope nato karon is Virgo. Virgo. Mahitungod sa love, mahitungod sa gugma mga sano. Kinahanglan ang mga kansing irog karon nga mo biyahe mo ngadto kumbaga out of town, maglingaw-lingaw sa gawas, magbuni-muni sa gawas kay aron nga kuan ka lang na ay malingaw o kanan dili mapugok agon ahona. So maglingaw-lingaw kauban ang inyong mga partner maunay ano sa Virgo sa love na horoscope na kinahanglan musuroy tagaan og oras ka musuroy para malinaw. Di ba mas maayo man pud yung mga sano kung karang ikaw maguyab mo suroy mo asa-asa kaon mo asa tapos manguli lang ko sa semana o sa manguli nana kung wala pa mo uyab panguyabi og utro tong inyuhang gipanguyaban sa una kay posible nga tagaan mo og second chance. Wow! Good morning, this is Rix once again. Welcome to my YouTube channel, BHL Easy Channel. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga videos o salamat din sa sana pala i-subscribe po ninyo ako ang mga ako ang YouTube channel kay aron nga ganahan po ko in taon mga sano ganahan po ng taon ko maghimo-himo og mga content kay aron malingaw ko mga sano. So i-subscribe pala yung sano maghaon nga tanawan din ninyo ang mga videos bisan pag bisag di pa ka-add ninyo ang mga videos tanawa lang gud po ninyo sa mga sano. O karon ang naman kita sa ako ang bagong programa nga kaagi mo isugilon ko yun. So oh my God! Sa programa kalimot pa ko kaagi mo isugilon mo o karon ang ako ang singer taga Samar isang usa ka waray nga lalaki og nanimpa diri sa Manila og nahimo siyang usa ka buhis sa usa ka tindahan sa usa ka grocery nga tindahan og sa dihang nakapalit sa og bagong cellphone kay lagi sa kapobrehon dito sa probinsya di man sa kapalit sa cellphone mo aras nila nanipad mga sa kita og kwarta on nauso man ang gadget lagi karon o naibog ko sa mapalit og cellphone kapalit sa si Cesar ang ihangan mga sano o wala pa sa tintahan siya uyab bisag usat nga grabe siya niyang mauawuna sano di sa kaingon og budget bisan pag ang po muna-una niyang budget kay siyempre mauaw ko siguro muna niya og ang nahitabo ni kuan siya ni apto siya sa social media nga Facebook. So sa dihang kamao na sa Facebook mga sano so naka-add siya sa mga friends sa Facebook ug hangtod nga ila siya og usa ka badge nga tagalis na ganun itong badge ay taga Bicol ang badge. So, mo to nga nagkailan sila sa tungod sa Facebook o nahimong friend o hangtod nga kuan karang naay murag niangay man sa snaw grabe mo sugo paha sa iyang profile mga sano grabe sugo paha so niangay taon po si sa atong nabuang sa maad sa magsige na sa tawag sa badge kay ngano na inlab lagi kita ko na sa kay grabe sugo paha unsa ang trabaho des badge pon usa ka kasambahay mura sa kanang mura sa katulong kita sa usa ka dato og sa dihang gusto lang isang kuan magkita makigsuro yung siya iyang giagni ang badge nga si Lilibet Jacqueline nga manuroy ko na sila ug asa po sila manuroy mga sano kabab sa kanila sa Manila nga kung ikaw mga naara sa ubos-ubos ang imuhang kalidad nga trabaho photo blogger na sila sa Luneta kung yun ana pero daghan po mga dato nga mo sa Luneta kay grabe man yung grabe man yung lamig atan-aw na Luneta mga sano lamig mo kasusuro yan awanang kaso murag makahungaw kasi mong makahungaw og imong gibati nga kalisod og kahingawa sa imong
kinabuhi. Una nga, dito sila nagsabot mga sano. Ay, di pa rin sano. Sorry. Dito pa rin sila sa Ayala, MOA, nagsabot. Una, makita ko na sila sa MOA. So, malagi sila magkailat personal. So, ang gibuhat, sulti ay sila og sa ilahang mga gipang sulog nga sinina o sa color ang mga color sa ang naman na og dihang naabot ng ang badge dito sa MUA kay ang bulake dito naman dito naman Cesar naghuwat naman unsa pa so grabe sa isputingan ni Cesar sa no kay ang isang plano to mga on sila sa lami ka atong restaurant o na wapo ka sa restaurant baka pagbabili lagi sa badge sige wa para mo kuno ka atong badge o mao to na hitabo mga sano nga nagsige nagtawag kung asa na usan sus kay pagkakita pa sa ni Zakiril sa sinina sa laki nga naka-sandal dito sa may labi sa likod sa may MUA pagkakita pa na lang mga mas laki nga wapo rin sa laki ha sus tigagan maka nag-uli isa no maka na mo pakita ni Kuan ni Cesar at si Zakiril ni dagan sa no ambot libog si Kuan ka nang nai Cesar kung asa na padung nga patong gitawagan na siya ningon sa nga uli na lang ko no siya una na bang ganun maka magpaila na unga mo doon no dino lainan ni mo na sus kay mo ako no to mauwa ko no si Jan ni Cesar kay gwapo ko no damit ado ko no sinina ano to nga sige, pasag na lang ni Cesar niya. Mo to nga, wala naman siya kagawang sa Cesar. Nangulitaw na lang doon sa cellphone, sa Facebook. Kaya na lang siya pangulitawhan sa kumbaga sa messenger. So, napalitan, nagbaylo-baylo na lang sila mga po. Hangtod nga, gisugot si Jacqueline si Cesar kay inom na si Jacqueline nga pag inom na pastaha kanang di ba ko gwapa kanang na di gwapa ka atsuka kay sa imong profile no basta makakita ka na sa personal mahadlok sa kanahon ingon ko na si Jacqueline mo to nga ang si Cesar kay muro man sugna higugma na siya ni Jacqueline sa pag-unsaon niya daot agang kaugaling kay na higugma na sa siya sus mo na to sa no nga nahangam mo sa Cesar na makikita sa Luneta na to Luneta na ilang date tapos mga na itong pagkuan pa kay naka-face mask man lagi naka-face mask man so bawal man mula laag diri o boy face mask mo itong nga tapos sa Luneta nakita sila nag-shake hands kay first time nilang nag-meet in person o gidani Cesar dito sa kananan katong na kananan mga amang dito na nga sila so kay kanang nagpangaon lagi kikinanglan na sa tangga kuhaon nag-face mask kay usan pagkakaon lagi usan og nag-face mask makaon tong face mask mo to sa no ingon na sila nga kanang kuhaan na nang imong face mask ka maon ta sus ka patangtang pa mga sano kay bungi man di si Jacqueline sano murag nasa ang porma ni kanang kuan kanang naay ni Cesar nga mo nang matana si Cesar kanang unsa man ang imong pagkabungi sa inborn ba daw o na ba daw na tabo na disgrasya ba kuno siya nga ingon pa sa kiran nga inborn kuno nga ingon pa Cesar nga ano man nagipatahi nga abay ang tatoy kanang gagmay pa ang bata kay ipatahi na abay mga mission parang Operation Smile mission ganon non ana ganon po si Jacqueline nga abot ng mama o malaas kasuhan dako naman lang kung mo na ang forma kuno bungi pero sa no tinuod jud GUGMA sa ano Cesar na GUGMA grabe sa tinura sa ano wa sa madiskare sa ato hindi mahal pag hinoon niya una sabot pag sa kay GUGMA hinoon ang tun na grabe din na madaw ang GUGMA ni Cesar sa no so sila nang gi-agree si Jacqueline pawa ang sa trabaho kay mag ipo na lang sila kuno mabang lang sila bahay mabang sila bahay sa loob sila din nagkauban o kumbaga sila din nagpuyo hangtod karon nga sa ano so mote istorya sa ano nga sila genuine love genuine love dito sa ano sinahong pangutan mga laki nga naunta po mga laki nga maghahabag sa huwag genuine love joke so that's all for today mga sano and mga
viewers. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw sa naot ko ng sa inyong communities ko. Aron mamalinaw. Adlaw na ata entry ng amin na love story na siguro sa Milano. Diba? So, noon ang programa, kaagi mo, isugilon ko. Kaagi nila, kisa nag-experience mo na, ako pag-itahaw ninyo. So, daghang salamat. Daghang salamat. Sana panoorin bukas. Iba na naman ang lain naman episode sa ako ang programa nga. Kaagi mo, isugilon ko. Bye-bye! Ay, trivia muna mga sano. Trabaho ba mo nga ang mga tao sa China, ang mga bata sa China, wala masyadong kumbaga wala kaadto sila tagay o panahon nga mabuang sa mga gadgets like cellphone, like tanang gadgets. Kumbaga gitolerate sa mga Chinese na parents ng mga bata mabuang sa mga anak. Para sa Pilipinas na nabuang ang katong mga bata sa mga ML, mga unsang mga buang na sila na masugo sa akong panimay na bito ng pag-umangkon. Di na kadungog. Ano problema sa ato adili sana, pero sa China wala kayo nila i-introduce ang mga gadgets para sa mga bata. Pero for now daw, sa ngayon, sa karon ko no, murag ginahinay na ko, pero as much as possible dyan ang mga parents, hindi nila ginapalitan o wala nila paliti o mga cellphone ng ilang mga anak. Sa China ha, si Red, ko, grade 1 pa lang o kaya grade ang apo nito 3 years old. Ang apo si Nina, ay, pinahawra na mag-cellphone. So, mga kinabuhi sa China, mga dato sila mga sano. Mga dato sila. Hindi sila mga, kumbaga gitolerate sa mga parents sa mga sa taga-China na ang mga bata, basta ang mga bata bawal nga magkuan mga gadget kay siguro mariban sa magastos. Kumbaga bawal ang luxurious na gamit. Yun, bawal. Pwede sa ilaha nga ang bata pa lang luxurious na kaadso.